nabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nga na kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. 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 Karon mag-ampo kita sa amahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunugos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manasad kayo. Ipakita ta ang pag-ibig sa unay. Happy anniversary. Nga nagawa
Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulangan ang idapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako ang may makalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang kung maayo ako. Buhat ng maayo, nato sa nakatawhan, maukinig isugo sa atong kasulatan. Pinagi ka nato, kinilang makitaan, na ang pamatukuran, ugmani ay langigon, alang sa tanan. Pagkanino sa maayong buhay, ngadto sa atong mga igsoon, kung maambaan sa katamisan grasya, nagiandang niya sa Ginoo, Diyos Ama. Itulog Ginoo, unsay among buhaton, nga ilang kahimutan ang akong binuhatan. Hatagi ko gahas sa ako nga pag-isip, aron maangkon ko ang gipaabot ka, alang yun sa tanan. Pagkanito sa maayong buhay, ngadto sa atong mga igsoon, kung maangman sa katamisan grasya, nagiandang ka sa Ginoo, Diyos Ama. Palihog sa pagpindot. Magampo kita. O Ginoo, ang imong makatambal nga gugma, magpalikay unta kanamo sa sala, ug magpahamutang kanamo diha sa dalan nga magdalanganha kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog maglingkod alang sa pasalamat. Mayong buntag ka natong tananong mga katawan, pasalamatan nato ang unang-una ang atong Ginoo nga kita nakasaulog karon og ang atong presider, pasalamatan nato si Fred Morbelina atong palakpakan.
and sa atong kaabag sinin kagawan o sa iyang kaubanan o sa tanang katawhan nga nakaroon sa kawalan ko sa council. Salamat gid kayo nga kita part karon sa atong kasaulogan nga ika-70th Foundation Anniversary sa atong barangay. And as I mentioned earlier before ka nag-start, ang atong celebration karon gamay lang gid kayo isip pagpasalamat lang sa Ginoo sa tanang grasya nga nagawat nato from the creation of sa barangay din hangtod karon ug asa na karon. So kadto lang ako ano din after amin amantay lunch, early lunch ta tapos salamat kita sa tanan nga grasya o kadto lang siguro mayong buntag kanatong tanan. Okay, so bago ang final blessing, ako po magpasalamat kaninyong tanan no, sa atong mga barangay officials headed by our kapitan o kaninyong tanan mga miyembro diri sa barangay Masipuli. So, happy anniversary and congratulations kaninyong tanan. O pasalamatan mo nato ang atong mga choir no, o mga sponsors at ang inyong mga offering daghang salamat. Palihog ng mga bagtanan. Ang Ginoo maanaa kanina. Manaasal ka ninyo. Ido po ang inyong mga ulo para sa solemn na pagbendisyon. Ginoo kaluyi ang imong katawhan. Itugod ka namo ining kinabuhia ang maayong mga butang nga magdala ka namo nganha sa kinabuhi nga walay katapusan. Nga imong giandam alang ka namo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ug ang panalangin sa makagagahong nga Dios, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo mukunsa tunta kaninyo ug magpabilin uban kaninyo hangtod sa kamangturan. Amen. Natapos na ang misa, lakaw ka mo sa kalinaw aron paghigugma ug pag-alagad sa Ginoo. Salamat sa Diyos.